Alright, what's up? Mga Dracula, mga bruha, mga tuko, mga mananap, unsa pang klaseng mananap niya. What's up ninyo guys? So, welcome back to my vlog guys, Mineil vlog. So, ano ang ginagawa namin ngayon? So, first guys, I just want to introduce my lalab again guys. This is, what is your name? Hey guys, Mimilat. Guys, so busy ka siya sa network. Busy ka siya sa network. Oh, magkakura siya sa network. Basta, busy ka siya sa network. Guys, kami guys is nag-upload ngayon YouTube YouTube video. So, gang, ang sama na itong buhaton ron na kuan. Wala mo tayo lang daw. Sige na lang taging ka. What telling now? Mausad siya? So, samta, mamutong da? Eh? Ato pa sa gawas. Kat-kat. Di ako'y kat-kat, ikay kuskus. Ikay tay donol. Donol! Ako yan! Sige. Siya ko na ano guys. Tagaan itong chance guys. So, yeah. Ako kat-kat. Ako may So, sa katong mga ni-subscribe na mo guys, dako kayo magpasalamat ninyo guys. Kung guys, as soon as we rise guys. So, kami guys, support sa inyong mga video guys. So, alamin nyo kalimti guys. So, first, click the notification bell sa among, para sa among update pa. Yeah. Sa karon guys, because stay at home anda sa atong balay, no? Homestay. So, stay at home da. So, nagpaabot na sa nagpaabot na sa gingon sa mga tao ba nga, di ba? Naingon ko sila, mahatag ko sila form ko, no? Door to door. So, nagpaabot pa mi sa shipping, guys. Ulat-ulat guys. Busy pa kayo. 8K to 5K. 5K to 8K. So, guys, kuan guys, so, bali ang gingon nila nga this time, this week or next week, kasi ba ang form is ma-arrive sa taga-mayor or sa taga-barangay guys. So, hulat-hulat nanda guys, base na as soon as possible guys, nanada yun guys. So, mauna na. So, pigwa. So, mga bruha. So, stay at home anda. So, on lingaw. Sabi ni tatay for our outang presidente nga si Papa Digong, libot-libot muna tayo sa palibot para may maano tayo. Baka wala pa tayong sa taging wala pa tayo na suruyan. So shout out na to sa atong mga miga, mga amigo, mga ninang, mga ninong. So mga shout out na to na ato paborito, mga tangkig, shout out. Mga dragon, mga Dracula, mga spider, mga worm. Waves sa muli ha, mga worm, mga wati. So, dayan, ding, sa man natong pagka-kuanon ron na magustuhan sa itong mga kuan. Gutom na may ikaw. Butong. So, guys, mamutong nami guys. Moto nami. So, kat-kat. So, kat guys. So, let's go. Hey guys, nag-ready na siya para sa gatong pichil. Nabungi. Pichil. Pitcher. Inita sad oy, manguha na siya butong. Ngita pa siya nabay kuan. Nabay sani. Sige na nangga. Nabay
Naibutong. Uy, che, tiger. Pero na siya guys. Inita, uy. Grabe. Hindi mo na yung gawa sa ng balay. Ano yung balay. Hi guys. So, ato to dito. Kainit sa tabi. Kaya wala tayo gawas sa yan. So, dara, nikat-kat na siya guys. Wait. Lo, hinay lang ka ha? Hangga, pag hinay yung tao, napabiyak ko. Joke! Joke lang gani. Tam niya, uy. Labong eh. Wow, legs. Tabi. Tabi. Naa? Wala. Ano di ka dugon? Ano? Ay di man makita. Ano di ay? Naog ka? Langga. O sige man pag siya panilap. Sige panilap tayo. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. Muna siya guys, ang gawa sa ilang balay. Pa siya dito sa kilid. Napa sa likod. Bato ko yung hawan. So dito magbalubog dito. Hindi ko lang ha? Asa rito hagdanan? Itong hagdanan ba sa dito? Tapos liyo. So, lipot sa dito. Ato to. Hi! So, ibot na sa palibot guys. Sinati makita na rin yung natangkig. So, asa mo ito gingging mo? Ano siya? run. So guys, dito na siya guys. Ay, mata ko! Kainit. Kat-kat boy. Kat-kat boy man. Hinay oh. All the things. Hingging. Sa? Laro, may kabukong mo ito. Huh? Naroy! Ah, nago. Natindera nila is sito. Lo isito. Okay. Oh, ding ding. Ding ding. Tayo na nongging. Ging. Lo. Ayaw, sunip. Sikit. Oh. Sorry guys. Guys, balito kayo siya dahil. Mommy! Sikit nun guys. Nagtagtag. Mommy! Para. Ha? Uy, wala na. Nausik na. Nausik mo na. Nausik naman na. Ging! No, laging ko wala. No, po dito di ay. Ang bungo to. It's it. Asa? What to?
Kapti siya oh. So, Basta na. so what's up? Mga tangkig, mga dragon, mga dakula. So, now, I just want you to clarify regarding what I said. So, joke lang. So guys, mga tangkig, mga dragon, mga spider. So, ako i-introduce ninyo ang itong buha ka amigo na si Uboy, si Ubi. So kumain sila guys. So karon guys, mag-drink ni Annie because very hot now. So guys, nadigay ko ano niya guys, share ni guys. So atong March 28 guys, graduation date ato namo guys. So because man of the reason of the due to COVID-19 guys, there are cancellation guys. So very sad to hear guys nga regarding ani wala may kapasok. So wa may kahibaw og kanus ami makapasok pohon. So sad kayo guys. So nga mo graduate na tami nya due to the following reason man. Uy, sad to say. So karon guys, sulan man nga nani guys, buak na nga ko uguan guys, boko. Magbuak na nga ko boko. So guys, gang. So gang. So guys, after pakita ninyo yung sa pagbuak ninyo. Let's go. Yan na lang gang. Okay. Sugag na udong pon ilo. I'm Sansu. Huh? My name is Dracula. Minindot itong saging. Wala lagi ano lagi ungol lagi. Oblong man tugod. Tanda tarik salida guys. So guys, tara kong gisugo guys. Wait. Tara siya guys. Dugay ko di mo nabot asa ka dito. Dito ko kuan. Ga. Kulon. Yung din palitanan Asa kuan kay eh. Kundi so ganang kuan na. Kini kay kini kay pres di ka pares kihor. Kini as di ka pares Guadalupe. Yung dure di ka pares sa kuan sa South Korea. Sa layo naman tao na ni. My goodness. Ha? So guys, so, okay guys, lagyan natin dito. Yan. Yan. Ya, man, di ya. Ano mo rin na? Wala, hindi ba mo siya? Ano yun? Ah, video.
dara. Kita ta mo guys. Dara na guys. Iyan ang gi-open ang gatas. Dara. Ito siya. Butang. Dara guys. Butang niya. Oh, hindi. Wow. Sa niyo. Balik sa tuton sila ni guys. Wow, anis. Wow. Gatas lagi kaging. Ano mo lagi? Oh. Secret. Bawaan ng moves na to. Lara ko to. Botox king. Sige, nagpanito. Bawa ka itong mga worm, mga Dracula, skeletor, kaya naglabok. Uy, usur ko bukong gipulit mo yung staples. Sarap. Uso mo Dos na noon. Ah, Ang ice, dos na yung sobra na bilhin. tagpila din na. Pangit na lang, wala, 24, mas lang na presyo. Mono na good. Oh, dito, 20 na oy. Baru to, ano, Bito, barato, 26 sa mga naging. Tayo ngayon. So, What's up again? So, gang? Pero ganun pa rin. Inom pa. Hindi mo kaya ng Inom sa ano siya. So, guys, Nagura sinabi ko, daan na jud mi, nakainom na mi, busog na kayo mi. masakit. Wala akong Grabe. Mawan ng lawa, so, ganun. Grabe niya. Karong guys, Mahal ko po kayo lahat. we say goodbye na ta. Magpasalamat po kayo sa Diyos. Dahil isang babae Never say goodbye. ano ako ngayon. At yung babae Never say goodbye. sa kagalingan Okay. ng dating So, pasalamat na sa atong vlog na karon nga sa dali na manata sa atong botong vlog. So, so guys, don't forget to subscribe Mineil vlog guys. So, asahan na mo ang inyong suporta guys. So, salamat and thank you for watching my video. Mineil vlog guys. So, bye-bye. Bye-bye. That's all. That's That's it. Bye.